Hey, what's up guys? It's your boy, Bisaya Vlogger Sina. Sino mga kapista kayo, mayong kontak, mayong udto siya talaga. So karon mga kabisda, natay reaction karon, may nag-request ani. So ang nag-request ay si Jagski Gabaya. Ayan, shoutout sa Sir Jagski Gabaya. Stay safe ka lang dyan. So siguro Bisaya po din si Sir. So shoutout sa mga Bisaya dyan. Ayun sa mga Bisaya dyan, sa mga Bisaya dyan na di pa nakapag-subscribe sa akong channel, kung Bisaya ka, subscribe na guys. Supportahan nyo guys ang aking channel, Bisaya Vlogger. And also guys, huwag nyo kalimutan i-subscribe po ang CQ Horbiners na permi naghatag o pampagod vibe sa mga Bisaya. And so, ang atong reaction karon ay ang kanyang request na Boy Angbo, binaliktad lang yung buang, you know. Boy Buang, dapat Boy Angbo part 1. So, tara, panoorin natin. First scale. Boom! Fix yun, yate. First blood, yate. First blood. Ang bu. Ganong naman ka, diri hadto, lakaw hadto. Lingkod ka, Baho, kayo ka. Hadto ba, hadto. Pagstoryahan na ramong Miguel, hadto baho kay kagilaga sa gulok-ok. Miguel, wala man si Miguel. Dili lakaw, pagstoryahan na Miguel, hadto na. Miguel. Nakato si Miguel. Busy Miguel. Tanginang mga Di adto ang lakaw, okay ra ko ano. Ayaw, di ka kabaloan na. tulantaw na ako kay samok-samok ka Kuyang kay bo, dula ang ko bo. ani. Kadto kay baho, kayo ka. Dulaan ka. Nama ko kwarta. Kay kwartang mawa ka. Kwarta. Uy, di sa mo kagilagwar. Uy, Miguel. uy, di sa kagilagwartaan bo. Uy, di sa ginawat man din mo. Kwarta. Kwarta. Oh. May kwarta. Ginawat man din mo. Miguel. Na, oh, kapay man rin. Miguel. Uy, ang bo, di sa nyo, di sa nyo, Ang bo are. Ay sipon. Ulam. Ay sipon. Ay sipon. Ulam. Kwarta sa kwarta. Basi, ambil. Ulam. Isa nyo magiging. Taga kwarta. Ba niya nyo si Miguel? Silpon. Silpon. Ulog-ulugalag ka mahak. Oh. Anak. Oh. Anak, di ka ng kwarta. Anak, di ka ng Hindi kayo isip na kwarta. Anak, anak. Si kwarta. Ulam ka. Kwarta. Ulog-ulugan. Oh. 200. Anak, dili, anak. Pa-ML la. Ano yun? Ini yun. Ulam ko. Ito ha. Dili, tulo. Ulam. Hulam ka. Pagumano. Oh. Upata. Aron, dugay. Makahulam ka. Tugay. Opat. Ulam. Ulam. Pop. Lock. Ay, di ko. Squid Panchito. Nakasala ka. Ikaw pa ba na ipapulista ka. Naigo. Gekong lima. Ipapulis juga na ako. Dugo. 5. Gani oh. 5. Gani. Naguba. Ala, naguba. Naguba. Ipapulis pinato. Ipapulis ka na mo. Ipapulis ka na mo. Ulog na. Atawag mo na ko. Ito. Apa? Anak. Bubong. Anak. Bubong atay. Na, patay na. Patay Miguel. Anak. Ang bo. May kwan. Ang bo. Oh, bab. Sipag mo na. Ako na niya. Ulam.
Angbo. Ambo. Kilo. Uy. Wala naman ka. Wala naman ka kwarta. Wala naman ka kwarta. Si. Kwarta da. Oh. Naman na. Oh, wala na. Wala. Sige, okay ra. Suda ato na mamigil ka. Namang kudatan anak. Kudatan anak. Op. Kwarta. Kita ka. Ana. Ako. Oo. Ulam. Ulam dula o sila. Dula. Adili kwarta. Kwarta ako na kwarta ako. Kwarta. Naku na kwarta. Kwarta ka. Katotangan. Adili kay Dar. ulam. Ulam. Beda. Ane. Oo. Pero ang Dula. ang dadili. Dula. Ada yang dula. Oh, ada yang dula. Oo. Gili. Wala. Imo ko. Si ambil kita ka. Napamansa. Wala Wala pa pa na puli. Dula. Napamakaadira. Dula. Oh, Napamakadira ko. Katag kita ka kay subukan ako pulis. Tapos sila ka. Laba kayo sunod na. Dili ko kwarta. Anak, tanay, tanay. Laba kayo sunod na. Cellphone. Wala dito siya. Angbo, sada ng dula angbo. Ana. Ambe. Ang pita ka, ana pita ka. Kita ka. Oh, pita ka. Laba kayo sunod na. At sabi ko. Oh, sige. Sabi ko ha. Bye. Angbo. Hey, mer. Resibok email ning na angboy, angbo. Atay ka angbo. Laba. Tabang! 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 Yan! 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 Mga buwang! Tugan ka mo ni Miguel! Ha? Tugan mo ni Miguel! Bantay mo ni Miguel! Mga Dahil pero buwang! yakbo. Ay, taka na. Good vibes kayo mga Lasker Binders. Tay. Oy, Inteng! Ayaw ni mo. ting. Tay, nakadaog jud ko. Inteng! Kadaog ko sa imong nimero gihatag na ako. Inteng! Si intay ko inaman. Tagaan ka na kong kwarta kay nakadaog ko sa luto atong numero nga gihatag nimo nako. Nao nakapalit ko bagong motor oh. Salamat Dakso. Dawatan ning kwarta oh. Imuhon na ni. Halipay na ko nimo. Oh, ito ni bahala gyapon oh. Dawatan ni oh. Saan Taguin na ko ni Inteng? Pera. Ipalit na sa tindahan. Ako iilo? Ayun na iilo kay dila pa. Ipalit na sa tindahan. Pwede pagtaguan na nimo. Iilo. Salamat kasi numero. Ay, may patuod. Pasigdan ako kay bagong numero diha ba? Dai Numero? ko. Oh. 6 Lagi isa ra ha. 6 6 Tulog Rambol. Rambol? Target. Rambol target ha. Oh. Sige, salamat kayo. Inteng. Kadaog na Ha? ko. Inteng. Ambo, salamat kayo ha. Sige, bulak Rumble target. Ano rumble doon? kay. Tulog to kasi. Salamat ako. Mulis ako. Inteng. Si Koy. Ay, dalawa si Koy. No? Wala ka na karong taon-taon. Malatak ka. Ando ka. Lumingin sa kwarta. Kanang dagat Oh. na namigas ani. Diya kay si angbo. Ha? Kanang kay namigas. Kanang haan. Di pa maak tayo, maak. Di pa maak sa amigas. Ilubong na ako. Kay naamay mga wat. Sunara. Kana kay gabong kalsiya. Kanang gidadalan iyang kwarta na iyang kamo. Muon na.
Kading. Lubong. Kading. Lubong. Ilubong na niyang kwarta ron. Kaya hapit na siya mau magbungkal. Di ang pagkakuan. Kuha na nato. Pero wa ko kabalo. Nganong baho kay kagtaing yate ka o imo abang baba. Di ko malubang. Baho kay tayo ganyan. Basig ikaw ng bauta. Baho kay tayo ganyan. Baho kay tayo. Bakit? Bang sila tao ng chinilas no basig nakatunog. Sige ikaw. Idiot, baho di kay tae yate ngano man eh. Wa na, sugod ng ulan. Sugod ng ulan na yate na ne. Wa na gyud. Wala na. Nabuang, nag-ulan na. Kung tabulan ni. Mo dalagan ko kay makabuang ni, makabuang. Ulan na. Oh, sugod. Kuling. Asa man ang kwartaan eh? Wow, kabalo nga. Kaya naman kay kagani, kita na mo to siya ang buo. Ikaw pa ako ganang to kayo. Ikaw ba yung nag-iwan ka ng kwarta? Sige, yung nang kita eh. Ikaw na kwarta. Asa na ang kwarta? Hingnak mo siya ang buo. Naulan na pa kayo. Ikaw ba na? Ikaw ba nang bahog tayo ganiha to? Yate ka. Yate ka. Wala na. Wala na. Asa naman ang kwarta? Kahaani, wala na. Yate. Wala. Go! Ay, gaya no. Sobrang good vibes talaga. Secure Biners. Wala man na yung kwartang gilubong. Mautak pa si Angbo. Nice one, Angbo. Nice one. So, aron guys pag wa pa mo ka-subscribe sa Secure Biners, nasa description ng ilang link. Subscribe mo na sila. Peace, yo!